Asa man mo? Mangumbira? Ay, kumbira. Apa din? Oh, kana. Single na. Agi man. Abay, pwede maagi. Pero danlog. Danlog. Diri sa ako amit paadulong. Pareha sa ako ah. Hindi na payong din. Mari na tadiring mangumbira. Katron. Ha? Ay, mga motor og ibilin. Bro, Daghan ka to sila. Muna na mga motor. Halo Krista. Dili ko lang to. Ampay. Wala po. Banti na. Para sila. naghanap po na to mangumbira oy. Maulaw ta. Dahang kita mangumbira. Ayun nagbanhad ya, imo ba nang video? Hindi man punta maadto dito ingnon. Gidapit kita godi. Urot yun ang kanon ron. Gamaya na pa ni kaon. Gamaya na kaon. Mo na yung mangumbira ba oh? Bantay, hindi mo busog niya ah. Na, layo para ba to? Maagi pa to, isa kabunturan. Dati Mirna. Na, tinood dito na, wala pa to katunga. Wala. Agoy. Oh, angat. Na. Mana tagam ninyo pangumbira pa mo. Seperti angato na kay ni oh. Ay, di. Maagi man oy kanang isari motor. Mo ni Mount Kuratoy. Nah, Kanang gay ilok kanang green. gabas-bas man tugod kay layo pamanggod. Layo pa. Sama mo sabaan makinyo dia. Abot na kita. Doon na. Na, wala yung sinong balay mo na. Mo na kayong. Ah, di ni kayong lakat Elisa. Ilan ni katilisa diri. Asa unahan pa dito, dili man na mao. Di na mga balaya. Pagi pa dito dito. May wata ka dum ni tigim taglaag diri. Agi mong motor diri. Na, unahan pa yun ang balay. Oh, unahan pa. Oh, kanang balak dia. Asay. Barangka. Mo na to sila. Huy, daghan matong mga migo dia mga palahubog kayo. Uy, ako mo te. Ni bilbila makiyos siging ga. Nga baklay. Oh, tanawa. Nang hinawak na kay apit naman naabot. Hinawak na yon. Eh naabot naman. Haman mo lagi. Oh. Abis na asa. Sama na. Mo na balok. Balok pik. Ano pa naging naging balay dito? Oh. Lansa agin to. Mga dato na, konsyal. Siya lang tagian balaya. Malayo na yung Sa tigaasan nga bukid nga abot nito.
Apa tayo ikog? Unggoy mo ta. Ala kaluyas ka. Unggoy. Ala unggoy ni kaon. Naluyas unggoy. Kau may ice cream ro lah. Na ay, Mata ice cream ro lah. tagay ice cream ning unggoy. Ala ka, ganahan siya gripolyo. Oh, kinsay mo kuha na ning unggoy tanaw may na. Goy. Goy. Apa ang gripolyo iyahaon? Usog na ka, Goy? Mayo ano na magpahingot to ka ta. Chini. Ingo to. Na, may unggoy oh. Na, gipili pang repolyo. Hilig siya ka mga utan. Ting tanaw ni Koy Koy ay kabo daw ana. Mga dalog kaon. Katawa ti, katawa ti. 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 Katawa sa ba? Katawa sa ba? Katawa sa. Hindi mo siya mo katawa. Balik ka rin mo tanang kaduganan kung ayaw ka ng pagpasalamat. Sa pangalan sa Amahan, sa Anak, o sa Pangalan ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Asan naman po sila? Oy, dayon na mo dire. Ayun na mo. Smile sa, smile. Di smile sa. Tawa puti. Tawa kapil. Smile, 1, 2, 3, go. Natok eh. Dugay na may laad-laad. Sejora na ito. Kami raw sa inyo sa istorya. Frido. Tingnan 30 na katuig na dyan. Ha? 30 na katuig. 30 na katuig. Na, 30 na day edad mo di ay. Mamaor na tani. Kaya ko ba? Magkulang muna ato dari oh. Sugam ka. Kaya ko ba, kaya ko. Siki ang tanong. Ano nagpaningo to? Amo ko gulusa. Ala. Dira gid sa. Mama. Nagkaon pa na kindi. Ikaw na kay kinde god. Wa ang kinde. Mana pud ko cinta mo usap. Karana ko pa mga balik kinubida na po. Ginangay-angay. Sige na ngoy. Ngoto na ngoy. Iyem siya. Musure bitaw na ron. Sa Jo. Di lagi. Bayim ni. Tagay tanduay, minum na. Sigarilyo daw. Kaya tandoy ba? Tandoy. May mahubog na. Mahubog dagal. Nadili mo sa mansin. Hi goy. Uy, yung kinakubok. Sige na nga. Hi goy. Yan ba? Bata may kontra na. Lagi sa minuto. Ikaw mo kinde. Sa mansin lagi. Nagkaon sa kindi. Ikaw na siya kinde god. Natubang na ko. Wala naman dawin na oh. Panay daw kang kain na oh. Tubang. Dito ka na ta. Oh, suko. Suko ala. Surana ako surana. Tutukanay mo daw. Dili ko madlo ko makakay. Tutukanay mo daw ha. Dili ko. Hala. Ginoo. Hindi mo siya pareho una mo ko ya. Pistol na. Kamu na mga bre oh. Dili ko anday yung i-reels. Dili na ko reels. Video gyud. Maot mga reels makapula mag dashboard. Nana. Pulag dashboard na. Ang suko siya di siya mga tag. Taro. Ay. Isara abre. Lalo ay say. Nawa na. Kabalo mo karap. Kailangan mo niya. Iyahan mo ng... Kabalo mo. Ice cream. Iyahan mo ng amo. Bale. Ay kinis Jerry ken. Pero ako may unggoy ko dam eh. Pero may jong. Budi, kau. Ha? Unggoy nga dagko. Unggoy nga dagko, unggoy nga gagmay. Loya unggoy. Patangoy. Hindi tapad mo do. Tapad mo do na. Anay tangoy. Sa sulti anay mo do. Tutukanay nung duhan. Anay ta ka unggoy. Lumang kau. Tapos apel yun kau yun. Na. Tadi ko. Lagi initan ba siyang kamot nung oy kung ibilo yan oh. Uy, bugnaw ko na. Nili init bangun ning bugnaw. Si init. Bugnaw kayo. Wala lang kamot og tungkong. Lain, ay huwiran na, di mo na huwiran. Inangol ulit. Ibang mawid. Malami ka siyang makukudo. So ni kuko na niya. Bisi pukoy, natawag jung oh. Na oh. Oo. Kinon. Mura gi manik yuran ba?
Hindi mo rin mo gagawin na. Manicure. Kahit beli kasi nipon oh. Bagras. Tilap-tilapan pa. Bagras jud oh. Ikaw, Jack? Kila, Jack? Looy. Ay, abon nga nga. Ako ang video ni mo dayo. Nanaw, nananak.